Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Athena, Gisapot ka? Kisay kontra ni mo. wa. Nag-ilis ka man. Mo-duty naman ka ako karon. Isip private secretary. Oo, tuod, no? Moatan ako. Kasexy good ni mo. Mo ni gitawag nay og sexy tari. Athena, Pasaksi ko nay. Mamasin ko nga may magmahal na nako. Athena. Oh. Iknat mang kilay ni mo nay. Oh, Dili di ka mo sugot nga may magmahal na nako. dili pa. Oh. Unfair nay. Huh? Unsa unfair? Sa dihang nag-eskwela pa ko, wag gid ko manguyab. Karon nga ni graduate nako, di lang gihapon. Di pa ko musugot, Athena. Pero nga naman ay. Unfair na nako. Oh, wow! Ang anong na-unfair man ni mo, nay? Unfair na nako. Tungod kay dako na kay ko gasto nimo. Unya manguyab ka dayon? Unya kung makauyab na, mabuntis ka dayon. O pagkatapos, magminyo ka dayon. Unfair! Ako? Mabuntis dayon? Di ba dakog posibilidad na nga mumabdos ka dayon? Kay karon panahon no kadaghanan, basta mauyab na, turjak dayon. Nay, ingon ana na gid imong pagtan-aw nako. Praktikal na tarong panahon na, Athena. Maihap na lang sa tudlo nga ang babay karon sa di pa makasal, mag-una-una na. Nay, Real talk na. oh, basta pangasawon lang, nay. Wa matingali problema. Naa diha ang naka-unfair. Ang ano man? Sa kada ko gasto sa kung pagpadako nimo, sa pagpaeskwela nimo, unya maminyo lang kadayon. Oy, ang bana mo ay mupupos among hinaguan. Nay, Chona. Di ba? Imagine ako no, Athena. Sa kadakos among gasto nimo, unya magminyo ka lang dayon. Unyag makatrabaho na ka, ang imong bana mo ay mupahimos imong sweldo. Hoy, come on, unfair na. Kinahanglang mo bawas ka una nako sa akong nagasto, Athena. Oh, mao ba, nay? Of course, dapat lang. Kung ang ubang ginikanan, magpabilib nga di sila maginhanglan ng ilang anak mo ba o silang kahagos ilang ginikanan, maot na sila. Pero ako, lahi ko. Atayon ta mo kung magminyo kog diretsyo. Bawas una na ako. Lahi ang ubang ginikanan, nay. Unsa? Lahi ang ubang ginikanan. Kay para nila, ang function sa ginikanan, maugid ang pagbuhi, pagpabisti, pag-edukar. Correct. Laliman ka na ha, pagbuhi, pagpabiste, pagpaedukar. Unya, dili ka mo bawas sa inyong ginikanan, ha? Bagabagag now. Nay, Di na ta maglalis, anak, be. Basta ha, numero unong instruction, dili ka manguyab. Bayris ako sa kung nagasto. Period. Nay, Chona. Paabot ako, mag-ilis ko. Ihatod ti ka. Sige, nay. Pagdali, nay. Kay basin maliit na ko. Ha? Oo, sige. Paabot ako. Nilara ng nanay, uy. Sa ato pa, magpabayad gud siya siyang nakasto. Gisolo pa niya. Wala lang ginihon ako na nga ang dakog kahago, mao si Tatay Alan. Ang iya, maurigid ang sugal. Ang pagpangasaba kang tatay, pag-insulto kang Tatay Alan. Lisod sabto ang kinaiya ni Nanay Chona. Ba, unsa naman? Eh, Ready na ba? okay na kayo, sir.
Ang yan table, Ay, okay na. Bago nag-table, sir. Cubicle pa. Yan ay puter. good. Gawa sa computer, sir. Napay laptop. Uyaw. Gawa sa laptop, sir. Napay tablet. Very good. Dahil gamay ng rape, sir, nga kabutangan o mga bisag unsang ibutang sa mga soft drinks, juice, energy drink, milk, like this, like that. Milk okay, tea, like okay. that, sir. Maayo kayo, humba. Huwag na pa'y water dispenser, sir. Hot and cold. Huwag ka na hahanapin pa, sir. Sakto ang paganda mo ba? Ay, huwag saling ako, sir. Ha? Ay, doon kuwang, sir. Usa na lang. Oh, unsa man, humba. Ang drawer, butangan og binandol nga tag 100,000 pesos. Yay. Aron sa ingon, maputangan na to og word of hope. Ay. Hope? Hope, good. Unsay hope? Hope, good ka na si Garilio. That's a joke na, sir. Kanang hope, ang ng H-O-P-A. Meaning, honey, open panty every day. Ang gaw. Dili pa, sir. Kompleto na supplies. Kisa pa may balibo na na. Don't speak bad words, humba. Sorry, sir. Naibaw magod ko, sir. Di ba sa unsa? Sukat sa una. Basta birden. Maugyo na mong formula. Hilom na humba. Ay, sorry. Basta mao kiniti man humba. Ang sabi, sir. May siper ang imong ngabil. Amang ka. Og labaw sa tanan. Butaka. Sir, sir. Sir. Amaw kang butaka sa akong mga kalihukan. No problem. Yes, sir! Magpasan to ninyo. Reflex ako dito. Gusto si Bayalan agion ako. Ang niyon ako usab nga ma-reflex siya. Share diri. Sumot yung problema. Share ako sa. Patubang siya sa amin. Magsulti-sulti siya. Kaya wala siya ikasulti-sulti. Bida. Masip ka nung una ni Dautan. Piligro kayo. Agion ako. Bayalan? Oh. Oy. Magudong. Adi ako, Dre. Masama ka niya? Kuan, kining O, saan na? Malaba ka? Imo ko rin tapong uniform sa imong anak. mga pulingo ni niya, bay. Malaba ka? Dili, oy, labahan ko down. Di na ko nilabahan, bay. Mana ni, ha? Huwag man nilaba. Baan niya pa'y baho sa kong anak na ako ni simut-simuton. Masingon ako ang kahumot sa kong anak, bay. No na, tinuod na. Bayalan. Mm-hmm. Ako kita kitapok na ko. Kay, mamani ulanan ako sa panahon nga akong to. Samara, nga nasa kong kiliran ng akong anak. Diba? Bayalan. Oh, saman. Una-una ka nga. O, ba yung bayalan? Oo, Igo taon mo ni tinuod. Pero ay sa palabi taon. Kaya ka tsuna. Di asal ka tsuna. Ang manugya akong kalimtan, ha? Purong na ko, ha? Ipurong na ko. Oy. Gatubaw, biya taon rin ako. Okay na ba? Panti bro tsuna ba? Tambal ni sa labas sa uban. Simuta tabi. Tambal sa ikadwa Ay, mo. bay. Hangol! Sila na nasukato na ko, be. Naku. Unang nanaog. Wow. Murag si Jillian Ward. Serbong. Niya sila sa tuna o ang iyang anak.
iya si Miss Athena Morgillion Wardrow. Ay. Yay ka. Oh. Yay ka, Jo. Yay. Welcome, Miss Athena. My private secretary. Thank you, sir. Labihan ba yung nakatutok ni Bong kang Athena? Oh, come on. Sit down, Athena. Dali. Yes, sir. Oh, sige, likod na yan. Walang gani itagad si Bong nako. Likod na. Ang paimutang din. Bong, magawas na lang ko. Oh, unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!